Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 4 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Karon ang ika-23 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 14, versikulo 25 ngadto sa 33. Dihay dakong panon sa mga tawo nga mikuyog kang Hesus ug miatubang siya kanila ug miingon, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinud-an. Og kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinud-an. Kun usa kaninyo naglaraw pagtukod og turi, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kun may igo ba siyang salapi nga ikapahuman niini. Kay kun dili kini niya buhaton, unya dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang patukuranan, biay-biayon unya siya sa tanan nga makakita sa gisangputan. Og miingon sila, kining tawhana nagpatuga-tuga og tukod og turi, apan dili di ay makahuman niini. Kun ang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigbatok sa laing hari nga may 20,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kun makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, magpadala siya og mensahero sa pagtagbo sa maong hari samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kalinaw. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kong iyang biyaan ang tanan nga anaa kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo ay gunikaw o Kristo.